One typhoon took everything from them, their homes and their daily lives. This is their current home. They live in a tent city in Cebu, Philippines. What is it really like to live under a plastic roof? What do they do for work? Today, we step inside to see the reality of survival. Hi, this is Ebriachi and this is my business partner Ashley. Hello everyone, and today we are about to witness and go to the tent city in Talisay where the people escape and being evacuated from last Typhoon Tino. We are now heading to the place where the tent city is located, and we are going to witness or to know the situation over there, especially with the family there. So we are now here. We already found the area. Where is the tent city? So let's go and come with me inside and let's figure out their situation. I and Rio doesn't know really exactly that there is still a tent city here in Talisay because it was last 6 months ago. So hopefully we can ask or interview one of the family here about their situation from the past 6 months of staying here in the tent city. As myself thinking about their situation over here, I can't imagine to sleep in this kind of area, which is really not dangerous, but it's like you need always to be aware about some people looking at you, maybe some other people trying to burglar on your house. So it's like the people here, it's not still safe. So hopefully in the future they can find their relocation so they can sleep and live the life in very good way, because there is their public toilet, so they use this toilet for their emergency situations, such as like they want to pee, so they don't have their own toilet and their own tent, so that's why they have this one. The toilet separated by the tent number, pump water for everyone. Dahil mo na yung tubig gamiton dere dahil. Dili ra mo maglisod be kung pananitan daghan maggamit sa toilet. Dili ra. So ana-ana lang. Maligo sad mo ari dere. Toilet lang. CR o kanang manihi lang mo. So maligo ra mo dira. Dito sa puso. They only use that for washing clothes and everything, like washing dishes. So about their drinking water, there is like a truck coming over here, and it's for free also. It's a kind of mineral water. Kana sa mari day. Kana sa mari ang tubig. Every day. So maghakot mo. Na-limit ang paghakot. Like, kuhaan ra inyo duha ra ka container or duha ra ka kuhaan, wala. No limitation to get water. Usa mo sa affected nga katong family? Itong nabaha, na-wash out yun. Asa mo dapita yun nagpuyo? Isla Verde. Isla Verde. Pila mo ka family ti? Dari mga 100 plus nya ang uban kay namalik na. Wala nakabuto. Pero murag 100 gyapon kay na may taga Dumlog. So katong nanguli, Naapa sa lay kabalika. nana sa like, okay. So katong mga time nga kato ganing nabaha ti. Nganong wala man mo balhin. Ay namakwit man ato man kasulahan. Pagkadbaw na ninyo, nabalitaan na lang ninyo. Nabalitaan na Wala na yung balay, na wash out sa baha. Mo din. Before sa Baguio na namin sa ilahan. Nadala ninyo tanan ninyo butang wala. Wala man na mo sa ni ang uban kay
Wala siya nadala. Kapot lawas o katong sanina ra nga makaya madala. Pag after ato okay na ang Baguio. Pagbalik niyo sa balay wala na jud bisag usa ka haligi. Then unsa may promise sa inyong kuan diri kay tagaan mo balay? 3 months ra to ma'am, gi-extend nila diri another 3 months. Kay? Wala pa may relocation. Relocation. They're still waiting for the relocation. Ako like one month So the afford sa down payment kay How much down payment? 20k. so pistora na siya. Wala pa balay. Wala pa. Taon siya ba nga? Okay. 50 If they have money for down payment, so they will move to there. Yes, they Down na, will. pwede na mo. Ano Yeah. ang problema sad, why kapalit og materialis? So they are living here 4 months, 6 months. 4 months din, no? 4 months. So, tika nang, giun sa man na ninyo pag-start up ang kaning nga business nga, ano, wala man kayo mato sa pag after gid sa Baguio. Sa ako ra sa ni katong namayan sa unang mga kuan nga nadala ang utang ako niya sa sa mga una, listahan sa kanina po. Ala, ninda ka sa una Sa pod. una, oo. Sa dito pa. Ako mga tinda na ano dito tanan. So ang kaning niya sa akong gikunkuan lang kay what di ako estudyante baya. Duha ka college, duha ka high school. So nakanaani lang ko kayo may trabaho kong Paris. Pirahan mo ang pirahan. Kanang mag-uwan ti, dili ra mo, wala ra yung salisi. Mabasa. Ang tindi sudlan na siya diha o kanang tubig. Okay. So, tanan tent ba pareha-pareha ra? Oo. Tanan. Wala pa mi diri naghimo-himo sa kuan. Ngita lang Wala sa kuan. Pwede man namo tanawon te. Tanawan lang. So, here is the inside view of their tent. So, ate also has some items selling in her sari-sari store. So, isa ka tent, pila ka family nagpuyot, isa-isa mo? Oo, Uban ma'am, duha ka pamilya sa katin. Nga nagduha man. kanang kuan na sila. Duha na Ito sila. na. Ana ba anak? Bumangkon. Atong time ti nga kanang after ng kanang nahumana ang baha, nahumana tanan. Naka-realize ba nakakuan sa nuti nga na ba kami puyan pa no? Wala na jumito na wala na mama. Wala nang problema sa. Di ka unsa ni adlaw nila gi butang mo diri unsa adlaw? December na. Di ba ang tino unsa ganito November 4, no? Unya after ato so, no, December pa man mo asa man mo na muyo? Lahan ma'am. Eskwelahan. 1 month mi dito. Naaway dagan ng utang pwede mo te? Naadjud. Bisa ni nga nani ra ko tinda na adjud Bayad mo sa sa Badung, kuha, ma'am. So ang bayad, ang payment kay kada. Okay. Ano sa kasagaran trabaho diri te? Construction. E-bike driver. Cargador o bugas. Okay. Sa kasagaran sa yung mga bana. So panalitan ti if like dili sila kabayad sa terms nga imong gihatag sa weekly. Dili okay ra nimo? Okay ra sa nako kay kung ano man. Sabot na lang siya. Wala sila ana. Pero kung na sila bayad okay ra sa balang sila ana kay Kamu ma'am, unsa sa yung trabaho? nara sa balay. Nara sa balay. may mga estudyante nga Gibantayan. Kasi trabaho sa imong Paris ma'am. Cargador o bugas na. Imo ma'am? Pareha ra. Okay. Imo Masurahan na trabaho yang bana. Si Oo. nanay maninda siya tubig sa kalsada. Si nanay ang. Si nanay. Uli ko kay init kayo. Oh. Ang iring mo tayo po, be makataon ako ngayon. Nga po natin. Dugay na sa mo dito? Oo, 5 months. 5 months na sa tayo. Ano pa mo naman din sa inyo habalik? May kuan good. Nagbuhat pa may relocation. Relocation. Pero ang uban dyan naman din Ang uban, pero napaman dyan may dagan. Napa dyan. Ubay pa dyan mo dito. pagil gatos kape. Asa man din yung kuha dito area? Mo ni yung area Ano dito. diri ang paglaom. Sa Paglaom, Dumlog. So different area mo. Duha ka area mi diri ang Isla Verde o ang paglaom. So kuha din. Sa Dumlog, tidagahan mo? Daghan pero kuan rami ana diri 30 plus rami diri. 30. So, pila mo kaadlaw una mo giari diri ti?
Muna mo gi butang diri na Iten City. Murag pagka hitabo naman ta sa Central. Central pa may Central, Pagkaytabo. Unya kanang sani dungan-dungan ra mo atong taga Isla Verde. Una sila. Una sila. So pagkari ninyo te, nalagid ni siya nga tent, ilan na nang gitokod. Pero sa wala pa ni kanang nisulti na sila nga mao na inyong balhinan. Ngayon sa man ninyo kuan reaction nga pagkaibaw ninyo nga mamalhin mo ingon na nga situation ba ingon na inyong balhinan. Tent lang syempre makakuan gid ta nga tent lang miyong niya. Abo na biya ta sa tent kay trapal ra di ba? Maguwang ra sa trapal di ay. Wala man nila choice, ma'am. Mausad lagi wala. Kuan niya siya, init sa gayo. Kamo na nag-connection na nito. May kay rami kay tambayan sa hapon. Pero kana na curious ko na adaan na siya. Para daw na sa Lutuanan. lutuanan ninyo. Pero di man ka magamit kay mo. Hangin. Unsa may katong pag-una ninyong anhiti kanang naghatag basad sila og support ninyo sa kaon? Mga kuan mga vlogger, Okay. Naban mo yung electricity dire? na Anara gipano. Nya unsa man libre? libre na. Libre na ba gilimit nga mga appliances nga inyong gamiton? Naato siya bawal lang ta ang kanabitang e-bike. Charging sa e-bike. Hangyo man jud kay Siyempre, ang baya asa man mobiyay ka ng pangitag ko. Okay na silang sila. Okay na sila. Abot sa tubig ti. Na, puso. Nakakita mig na. They also have another pump area. Sa man inyong plano ti, gahuwat ra mo nga i-transfer jud mo or namoy plano inyuhan na lang gid nga mangita mo inyong area. Mga anan jud lang ita sad mi po human. Huwat sad mi unsay ingon ni. Si mayor nga extend daw mi dere. Kuman di pa daw mi mahawa hanto di mi ma-relocate nila. Karon sige sa usahay ba yan? Magsige bitag uwan-uwan, di ba? Musod mo sa matang Ang uwan musod. Ang kaniya, tinlo. Tino niya hangin pud no. Hangin kayo. Paano niya ang Dili ra mo kuyawan tiyo. Kusog sa hangin uy basi mulupad dat. Anan jud. Ana, yun. Kuyawan siya. Makwit sad mo. Magpit may sa Sanro. Kada sa mga bata ti ang eskwela. Ayo jud mo. Layo no kay dito ba sila eskwela daan sa inyong area. Pamasahin nila pa daw uli 50 jud. Kaya unsa inyong trabaho ron diri ti? Sige, ngani ra sila. Ang sila kuya, Na ay trabaho ma. kira mo pa ng pagbiyahe-biyahe ya, wala ra dili na maglisod. Dili naman kay na ko Motor lang. Ito nang tricycle driver ya, driver e-bike sa. E-bike driver ya, e-bike. habal-habal rin usab. wala gyapon mo na usab inyong income bisag nabalhin mo diri te. Ya, ang ako mawala man jud Okay ra because trabaho man kagid sa Ang imo. ila may pitahan kay Ayan. layo naman mag-drive e-bike ko. Samot ka karon, mahal kang gasolina. Wala nga magbiyahe kay kansi na sa pamasahe. Ang plite lang daan, maura gyapon. Unsay diferensya sa imong income didto pa ka sa diin sa inyong happy 4 o dire? Minus na karon diri ma. Minus na. Pila imong agi didto ya before? 300. Dire? Sa di mo biyahe pag ayan ang init. Mga 150 na lang ana. Okay. Per day? Yeah, per day. Okay. Imo na lang e-bike ya? Iso. Yeah. He owned the e-bike already because other e-bike driver is not owning the e-bike itself. They just rent it. The other terms is rent to own. Even though they're renting it, they can own this one after the loan term. Unsa jud nga butang inyong unang gidala? Pag ingon nga balhin na mo ana Nina, evacuate. dyan na ng bulot. Sanina jud inyo. Wala may gidala nga appliances. Wala. Papilis sa mga bata Mga ma. bata. Okay. Minto man ba? Cellphone lang gid ma'am no kay mo ang cellphone. mag-use Always of man yun na contact. sa Number 1 man gid na siya. Nakuntangan na. Wa man milog daw ma'am nga maoglo. May tapidaho mi nga Diyan sa rawan ni ma'am. makabalik. Diyan sa kayo. Katong udet gani, wala man ka bungkag Bitaw. sa balay. Grabe mo ito kakusog.
ko, wala may gunahunag kung dalaon sa mga dala, kung dalaon. Iba ang ban gani ma'am, nagpabilin ra sa Mga balay. laki o ba? May namatay sa Papa. silingan na mo. Namatay. Ako na nakuyog ko sa mong balay pagkaanod no. Mo ba? Patungko sa Sila, atok. sakay lang sa atok sa ilang balay na lang, naanod na. Padung to dagat. Oh, yun sa mani mo ya. Pagkaduldoon na sa balay sa amo kapitan ni Ambak ko kay nilangoy ko padung to sa ilaha kay naman po dito si Pastor Limar. Nag-rescue, ah. PC, oh. Unsay feeling sir nga naka-experience kayo ato sir? Unsay imong nakat na trauma ba ka? Kuan mo moy kanang murag trauma jud ka ma'am nga makauna ka dinhi ko mabalik in dapita. Kay napay ang pamilya ga paabot. Ano ba? Kay sila ako man gisip kidaan dito sa location. Ako ra may nibalik sa amo kay Pero pabalikon mo dito sir, like ug ma-clear out na to, di na kang balik dito. kung naay relocation ma'am di siya balik. Pero wala. relocation mabalik yun kay asa may Asa man oh, di ba di ba Possible pa ka sir nga pabalikan to dito. depende ma'am kung kuan kanang wala yung relocation nga napay pwede pa mapuy-an dito mabalik yun mi ngadto. Unsa may pong karon sa inyo ang kuan nga? Unsa man nilang update bahin na nasa inyong lugar? Kung masud na sa kural sa DPWH nga dili na sa masud sa katong ilahang Nobelson magawas na may pwede naman may balik sa pwesto na sukdon o ginagmay ra nga Ah, sukod. so sinukod na inyong pwesto Sinukod na balikan. mahog na og 3 meter by 4 meter gagmay na lang kayo mo. Pero Kamu unsa magunahon na og hunahon gyud ninyo. Asa may mas nindot amo, ngita mo inyong pwesto or balik mo gin ato na lang kagagmay. mas No? maayo ginang na ay Ay, yun ay relocation nga layo nasa sapa ma'am. Pero Kaya naa sa dito, ipang offer nga relocation nun sa gobyerno ma'am. Mahal mo sig kayo ma'am. Oh, nalagi daw ko na Pa-download ka 30 mil. Nga makilit pa kayo. Mao lagi Nga mahal dangerous kayo na ang monthly o nga sama niyo. Ay, wala pa joy. Sama na Wala mo, pa ma'am, joy balay gagmay no. Pwesto ra. Oo, pwesto ra Kamu nga. kay tukod. Di kami minawas out. Wala ni jud. Pagtukod na sa Wala, saon na sa pagtukod. Sugod kami sa uno. Nakay down pero wa kay tukod. Mao lagi. Nindot lagi unta ma'am. Kining tent mo na lang imong relocation ba? Mao gani, Kami mao nila gani. inahinay og kuan pa. Nanginig tukod sa aligin na. Ang nabalaan jud ani ma'am. Kini yuta willing ra ni ibligyas lagi iya. Nga gimahalan ng gobyerno ani. Mahal kayo ra. So may plano nga kaliton. Wala Okay gyud ra ta. kay sila. Bayad raman sad mi yan. Pabita no, lakatunga ila, O di lang lakatunga ta kayo inyong mahalon ko amutan. tamba. Mahal mo sa rin, Kay- iwasan mo sa rin. Sample, Ah, sa mag-down ta og 30, nga magbinuan ka og 4,000. Nya pila ra income namo. Utang lang 10,000 ang buwan, nga 4,000 daan. Napamigi pa eskwela. Estudyante. Mao Ya lagi. kaon ba sa namo? Ganda Sumo. pa na mong kaon. Wala jud, gamay na din kayo Wala na din masubra. lain. Mangita day mo sa laing mga barangay nga mga pwesto na baligya. Nga kanang barato ra. Naay mga barato ron ma'am, ato na sa mga part sa bukid-bukid. Layo na sa kayo ba? Sa karon tay wala pa dyan mo yun ito balik. Na, Na. Pero Ana, temporary nga, yapon ma'am. Ah, temporary Oh, gyapon. trapal-trapal ra yapon sila. Ah, kay salamat kay Tia sa inyong time Tia. And we witnessed the situation and the lifestyle really changed to those families who transferred here in the tent city. We're hoping for their future to become well and they can relocate in a perfect place. So this is from Cebu Reality. Thank you for watching. See you in the next video.